Dili pa mahigala ari sa tas tong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan ato sa susihon mahigala kumusta ang kahimtang sa panahon karon unsay update atong bagyong Tino og of course nining laing nagsingabot nga bagyo mahigala diri sa ato. Nastunin niya karon tong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan si Jumer Eclarino. Jumer, maayong buntag, live ka sa DYHP RMN Cebu og IFM. Kumusta unsay latest? Yes, Atty. Rapil, good morning sa tanan o sa atong tanan tigpaminaw. Kini atong latest weather update karong adlaw. So, ang bagyong Tino is nakagawas na ganihang kadlawon sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang ang lain na bagyo na atong gi-monitor sa gawas ng Philippine Area of Responsibility. So kanihang kagabi, alas 10 sa gabi ang gilayon na sa 1,770 kilometers silangan sa northeastern Mindanao o still outside the Philippine Area of Responsibility. Tropical depression category na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour dool sa sentro. Ang gastanis kini moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nagirog sa direksyon sa kasadpan, amihan ng kasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Sa atong track of intensity forecast, unyang alas 8 sa buntag, na kini sa 1,725 kilometers, silangan, amihan ng silangan sa may Mindanao, o makaabot o under sa tropical storm category. So expected na to makasulod ang bagyong sa gawas ng Philippine Area of Responsibility by Friday or Saturday. Og na ay domestic name na bagyong Uwan o letter U na ta, Uwan ang kanyang local name. So nakita na to sa atong latest na forecast track, posible kining makalandfall diha sa may northern o central zone. Og padayon ta mag-monitor sa latest update kining bagyo sa gawas ng Philippine Area of Responsibility. So ang next update kini is unyang alas 11 sa buntag. Samtang atong weather condition diri sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasina kita na generally fair weather ta, but na i-chance gihapon kini mga patak-patak ng mga pag-uwan o kini mga pagpangilat o pagpanugdog. So hinay nito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug kadagatan malinawon nito na sa kasarangan ang pagbalod. Temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, haring adlaw mo salop alas 5:19 sa hapon ug ang Philippine Standard Time alas 6:40 sa buntag. Gikan diri sa Pag-asa. Jumer, yes sir, good morning. Kining bagyong Uwan, sangan palang daan Uwan ra ba? Unsa ka kusog ang Uwan ani ikumparar sa Tino? Yes sir, so nakita nato, so naapam kini sa gawas sa satellite. So dagko or ang kanyang posible na lapad kini ang kanyang mga dala na panganod. So dili kumpiyansa because kusog pud ang uwan dala kini. So aside from kusog na uwan, possible storm surge o kining kusog na hangin because ang pinakataas na ma-issue nato na signal is signal number 5. Signal number 5. Okay, yes. mas kusog-kusog siya in terms sa hangin, no? Signal number 5 man. Kusog si kining puhon uwan compare kay Tino. Oho. So, but at least kini to sa may Central Luzon nga area, wala ni chance nga mo change sa direction. Ang sa atong cone of confidence, so alert gihapon kining northern tip, kining hagit gihapon ang northern tip o portion of diri sa may Samar or northern Samar or portion of northern portion of eastern Samar or Samar province. So even though ang track niya diha sa may northern or central zone, so expected gihapon kining hinungaw niya na makaapekto diri sa portion of Visayas, ilabi na mag-moderate to rough sea conditions na ang eastern seaboards of Visayas in lakip na sad ang Mindanao tungod kini sa hinungaw sa extension sa bagyong Uwan. Unsa may epekto ani sa ato sa Cebu City or Cebu Province? So makasi gihapon kita ng hinungaw kini kanang paghuros sa hangin o nagyapon kita mga chance na mga pag-uwan. So monitoring ta because dili pa kini nakasulod sa PAR but kusog na and nanatay nakita sa atong analysis na mag-super typhoon pa kini. Kanang inyong monitoring makita ninyo ang volume sa tubig ikumpara sa Tino. Asa may mas bugat, mas daghang tubig niya ibugwak niya. So far sir, so kini is dagko na weather system, no, ang atong weather advisory, so wala pa tayo na issue na weather advisory, but ang kini is magdala gihapon ang kusog ng mga pag-uwan. So kung dili daghan kay bagyong Tino or duol kay bagyong Tino, so
tulog gihapon ang atong hazard dili. Kusog na uwan, kanang posible makaabot ta sa mga kanang or more than 100 millimeters or same katong si Bagong Tino is niabot ta more than 200 millimeters amount of rainfall. So dili pod kumpiyansa or not yet ruled out na inani pod ang senaryo sa bagyong uwan. So aside from that, kusog na hangin, signal number 5 ang atong ma-issue pinakataas og possible storm surge. Balikan na to. Kining bagyong Tino bitaw, kapila man gid mi landfall siya, Jomer? Sa Bagyong Tino, nakawalo siya na landfall. Unsa man ang iyang ikawalo asa dapit nga lugar? Diha sa may El Nido, Palawan. El Nido. So ngano man ning bagyuha nga bisan pa walo ka landfall, wa man mo hunong. Pilting kusuga man gyud gihapon. Unsa may factor ngano man nga na-maintain man niya yang gikusgon? Unang-una, favorable ang environment sa taas, no? Gitawag nato na atmospheric environment. So walay mga factor na nakapahinay sa kanya. Kaya nga nakamintin na ang kanyang ikusgon. So unang-una, of course, ang bagyo need og a lot of moisture, and ang gitawag nato na kontra sa hangin kanang vertical wind shear is okay ra sad ang temperatura sa ibabaw sa kadagatan, so init. So kaya na-maintain niya ang kanyang gikusgon, ang kanyang intensity until karon paggawa sa Philippine Area of Responsibility is still typhoon category. So ang pinaka main reason na is favorable ang atong atmospheric condition sa taas, kaya dili ni hinay ang bagyong Tino. And pagka-landfall diri sa Visayas, so wala man tang gitawag na dili kaayo ang land interactions kanang mga niagi sa dagko na mga bukid. Okay, sige. Salamat kay Jumel Iclarinos paghatag panahon na mo diri sa DYHP og IFM. Ay sa pensa, big salamat. Good morning sa tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.